Igsoon, nakasulay ba ka nga nagpasaylo ka? Sulayi gani. Kung wala pa kakatry, sulayi lang. Di ba makaingon ka? Ang akong gisulti tinuod. Kay once makapasaylo ka, gaan kay sa imong lawas na. Once makapasaylo ka, gaan kaayo. Dali mo sulod ang mga grasya o panalangin sa imong kinabuhi. Kay kung kanunay kang magdumot, sa aura palang daan, bad mood na kakanunay. Kay nga naman, hatred Kanang hatred nga naa sa imong lawas, kanang pagdumot, mo ginay makaalaot sa imong kinabuhi. Kay nga naman, diya nakasaputon kanunay, magsige na lang kag maglagot, mairita ka, every time nga makita nimo tong taong imong kasukan, maglagot ka. So inaana ang pwede mahimo sa mga tao na ipagdumot nga dili makapasayo. Una isuon kung galisod makakaron, iampo na. Kay kung imo nang papuyon og dugay sa imong kinabuhi, ikaw ra gyud ang malaot. God bless.